Mayong gabi. Gabi bro. Mayong gabi. Masaya to ang hisgutan karon bro. So, naghisgot man ko dire og magwali man unta ko pero og about assumptions of Mary pero kinaan naman ka mas maayo kay na ako'y ipangutana nimo nga inyong libro nga angayan po nimong tubagon. Oh, puli-puli ta bro, pangutana bro. Okay ra bro. Mangutana ka na ko, mangutana sa ko nimo. Pero tubaga sa akong pangutana. Mo lagi pero puli-puli gani iya ta ba? Okay nimo puli-puli ta? Hindi kayo. Pero Gigi. tubaga sa akong pangutana. Oo, bagon basta mangutana. Okay. So, kaya inindot man ni kanang binaluoy ba? Binaluoy. Dili lang na to kung ano. So, din sa inyong libro, na ako'y nabasahan din kanang dugan na natungwa maukab. So, wala naman ang asa naman to. Unsa na nga libro bro? Unsa na nga libro? Kaning The Teachings of Christ Adult Catechism nga giimprimaturan ni Bishop Leo Porsley Dede. Oh. Those many century belief the devotion were crowned when the doctrine of the Assumptions of Mary gingon dinhi was formally defined. Pope Pius XII on November 1950. Pero ang iyang definition ngani, we proclaim and declare and define it is to be a dogma revealed by God that the Immaculate Mother of God, Mary, ever virgin, in the course of her earthly life, was finished, was taking up body and soul into the glory of heaven. Akong pangutana, kanang pulong we proclaim and declare nga mahimo siyang dogma, doktrina, di ba kamo may nag-declare, kamo may nag-proclaim, dili man ang Ginoo? Tubag bro. Ang mi-proclaim ang simbahan Katoliko by authority sa Ginoo. Mo niya to baga, ang mi-proclamar bro, ang simbahan Katoliko lison man po kayo ang mo-proclamar mismo personally nga ang Ginoo ginutingog. Ang Ginoo mo'y mihatag og authority. Ay sa pa bro. Ang Ginoo mo'y mihatag og authority sa simbahan. Kung unsa itugot sa simbahan, itugot sa Ginoo. Unsa idilis Ginoo, idilis sa simbahan, idilis sa Ginoo. O kanang pag-proclaim bro sa simbahan bro about sa Assumption of Mary, pag official declared lang nga sa pagtulunan nga dugay ng gituhuan kaniadto, wala na magpasabot nga ang pag-proclaim maunay pagpanday o pag-imbintos mong doktrina. Dili kay diha ra nagsugod kundi dugay na nang gituhuan kana nga pagtulunan, pero gi-official declared lang, gihimo lang dogma para dawatunon siya sa daghang mga Katoliko. Aron ang tanang Katoliko mudawat niini. Pero wa magpasabot nga ang kanang pagproklamar maoy pag-imbento o maoy pagmugna anang doktrina o diha ra gasugod. Dili dugay na nang gituhuan pero gi-official pag-declared lang sa simbahan. Taas na kayo. Kanang pag-ingon nimo gi-official sa simbahan, buot bang ipasabot sa wala pa 1950 dili pa na official ng pagtulunana? Yes, tungod kay dili pa wala pa magiila nga dugma. Correct, pero diha na nga pagtulunan. Diha na ang pagtulunan, pero wala pa gi-official. Ay sa bro, isa pa bro ha. Ay sa isapaw. Diha na, paminaw bro, diha na nga pagtulunan. Mao gani nga dunay gideklara. Mo bitaw dunay gideklara ang simbahan kay diha na nga pagtulunan, pero wala pa gihimong official. Oh, mao na mao na bro Alpihaba. Ang pagdeklara, pag-ingon nimo nga gi-official buot ipasabot lagi nga niyes ka nga dili pa day na official kanang pagtulon-ana. Kasabot ba ka sa pulo nga official? bro, kasabot ko bro oy. Kasabot ko, dili pa na official. Kasabot man ka sa pulo nga official
buot ba nimong ipasabot nga atong panahon na dili pa na doktrina, kay dili pa man opisyal. Tubag, doktrina na pero wala pa gi-opisyal nga doktrina. Wala pa na gi-opisyal ba? Nanay doktrina kabahin ni ana, nanay pagtulunan kabahin ni ana. Mingog ikaw pag doktrina bro, pagtulunan, panudlo. Panudlo, diha na nga panudlo nga si Mama Mary gipasaka sa langit lawas ug kalag pero wala pa lang gihimong opisyal. But pasabot ba diha na giilik nga presidente pero wala pa lang gi-opisyal. Wala pa lang gi-opisyal mao po na ba? Nga kana nga pagtulunan diha na pero wala pa lang gihimong official declared. Nabot pasabot dawatono ni siya sa simbahan ba? Basta ang simbahan gani mo official na bro, isipo na siya nga dugma, tanang Katoliko obligado gyud nga mudawat ni ana. Pero kung dili pa gani na mahimong dugma, pwede pa na nimong supakon. Pwede pa na nimong dili ka mudawat pero kung mahimo na gani ng dugma, abot pasabot dapat na taas kayo mo explanation mo mukaon kag pila ka oras. Sagi lang bro, sagi lang kay ako may ang akong pangutana kay dili man opisyal, so dili opisyal, dili pa gid na pagtulunan. Pagtulunan na oy, pagtulunan na mo ganing gihimo opisyal. Ganong opisyal man ninyo sa 1950? Tubag, ngano gi-opisyal? Kay wala pa man gi-opisyal. Kanya nang sa pa 1950 kami na usa. Sa pa 1950 kana nga pagtulunan wala pa gi-opisyal. Pero pag 1950 gi-opisyal sa simbahan. Pero wa magpasabot nga wala pa pagtulunan kabahin sa Assumption of Mary. Diha na pagtulunan sa Assumption of Mary pero wala pa lang gi-opisyal. Nasabtan ko nimo bro Alpi? Pag ingon man ko nimo dili opisyal bro. Ingon dili official teaching, dili na pwede isangyaw, dili man official. Bro, ang akong giingon bro, wala pa gi-official pa definition sa official. Tagay ko definition sa official. Amin na bro ha. Bro, kanang pag-ingon nako bro, wala pa gi-official. Sa ato pa naay panahon nga wala pa gi-official ang maong doktrina. Pero wa magpasabot nga walay doktrina kabahin sa Assumption of Mary diha na. Pero pag 1950, gi-official declared, but pasabot, gihimong dugma ba? Official declared sa simbahan, aron dawaton sa Katoliko. Dili, wag ko miingon nga, dili na official ang doktrina. Gi-official na pag 1950, pero sa pag 1950, wala pa yun gi-official. Pero wala magpasabot, wala pa ng doktrina ha. Nasayod ka ba sa pulong nga official? Nasayod. I-define ko na ugon sa official teaching. Dara ha? Ang pag-official gani ko pasabot, adra bro, sa Katoliko nga panabot about official Assumption of Mary, official declared acceptable sa tibuok Katoliko. Mo na ibot pasabot. Ayaw kong tagas pagtulon ng Katoliko kay kabalo ko yung inyong style. Ang definition ba sa dictionary? Unsa may definition sa dictionary sa official? Sige, atong kuanon, mangita magkag-dictionary. Sige daw. Atong tanaw. Mangita ko ha. Dictionary. Asa mo to akong dictionary? Dictionary maka imong gusto, sige. Karta sa dictionary. Kay ang atong gilalisan dud kabahin man gud doktrina sa Iglesia Katolika mo na. Padayon. Tara ha. Okay, ang wa man ko nimo masabti bro, ang wa man ko nimo masabti. Ayaw na pag wala. Ako may imong gipangutana. Official. Ako may imong gipangutana. So explain nanti ka kay wa man ka kasabot. Dictionary. Dili maka-dictionary. Dictionary ni. Dictionary. Unsay meaning sa official teaching? Ha? Sige na. Pero atong pangitaon ning pulong official diri sa dictionary. Kay nangita man kag kuan definition sa about official. Ato sa kuan bro ha. Ako tong paon akong usa. Thank you. Kajud lang bro Alpi ha. Sige ra, okay naman na sa kuha. Kay atong kuano niya.
Saan nagburasa? Kutob rata alas 9 kapin brada. Okay. Dara bro. Sige, kaya naman po meaning na ko diri. Sige, balo-balo ra mo guni to. Official declared, gingon diri, Kaya naman po ko'y, sige, idiniklara, no? Idiniklara nga official, gingon diri oh. Oh, idiniklara official means that something has been formally announced or stated by someone with authority. And it is now considered official. So, but pasabot ang official, bro, mao ang pagformal nga pag-pronounce, official nga pagformal nga pagdeklara sa maong butang gikan sa otoridad. giingon din niya sa kuha, giingon din ni, authoritative, authorized, official statement. So, gi-official siya, gi-authorize siya. Question. So, wala pa siya gi-authorize, official na ba siya? Natural, dili pa. Dili pa. Pero wala pasabot, pero wala official document. doktrina gani na siya pero wala pag gi-official. Okay. Wala pa siya di-official, pero sa pag 1950, go-official na. So, pasabot, official na nga teaching. Kano sa amang butagaan sa Ginoog authority ang Katoliko nga mohatag official teaching sa Dara. gitawag og Assumption of Mary. Kano sa San Mateo. amang ang Ginoo? Oh, kanos sa iyang panahon, sa unang mga siglo, pagtupo niya sa iyang iglesia, San Mateo 16. Kasimple lang ng pangutana ha. San Mateo 16, 18. Sa Gingon. Sa panahon ni sa tong Ginoo, niingon ang Ginoo. Sige, basa daw. Oh, dira ha. Hatagan tikaw sa mga yawi sa gingharian sa langit. So ang gisultihan ni San Pedro niini mao nga mo ang pinakaunang Santo Papa. Nara ni mo di kamutuan na basa. Mao man mo hatagan tikaw sa ay sa sapaw bro. Ay lang sa sapaw. Musapaw ka di gyud ka makaton. Hatagan tikaw sa yawi sa gingharian sa langit. Ikaw Ang man ilong, mo sige ka ay say talagi. Ay Ay ba? mo po style say sayan tanimog mayo di tanimo patingon. Super lang na style ba lumang tugtugin. Tubag mani. Tubag mani bro. Natural mo tubag ko mo say-say gyud ko. Dira ha, sige ngon diri. Sige tagduha ka oras mo Hatagan say tikaw. Bro, wa man ta magurasay diri, garosay dita. Garosay dita dai. Pila ka oras atong tubag. Okay, sige. Sige, Dira. niingon man ka diha. Wala ko, wapag Nga ko si San katiwas Pedro, ko, wapag ko gitagaang katiwas ko basa. Gitagag authority si Ginoo si San Pedro. Karon kung pangutana. Kay gitagaan mag-authority sa Ginoo si San Pedro. Akong pangutana, gipasa ba na ni San Pedro sa inyong Santo Papa? Yes, gipasag yun. Masabot Asa yun yung gipasa. mabasa sa Biblia nga gipasa? Ay, kapaw lagi. Di asa Ay, lagi kapwa- mabasa nga Masabot. gipasa. Masabot. Masabot. Kaya nga naman, naamay ni sunod. Masabot kay naamay ni sunod. Minsan Anda. nagsabot. Ito ang Biblia. Natural. Natural sa Ikaw. Biblia o ang Katoliko. Ang Katoliko, pinasikos Biblia. Ang Katoliko. Ang Katoliko natural. ang sabot. Natural. O inyo ng pagsabot. Dili Kisa na man di mo Biblia. sabot. Kisa di mo sabot di ay. Ika di ay. Adara, ang sige ngon diri. Masabot na to nga gipasa ang authority kay ngano man kay naamay ni sunod ni San Pedro. Kaysa ni sunod ni San Pedro si Linos. Unsay gingon dinhi? Ihatag ko kanimo Pedro ang yawis gingarian sa langit. Unsay imong pagatugutan, bisag unsay imong pagatugutan sa yuta pagatugutan sa langit. Subot pasabot kung unsay tugutan sa simbahan, tugutan sa Santo Papa, gitugot sa Ginoo. Nya gitugot man sa simbahan, gideklara man sa simbahan nga ang Assumption of Mary dili mo official, bo pasabot gitugot ng Ginoo. Ato dong basahon ka ng imong giingon kung Basa. sa gitugot sa Basa. simbahan gitugot sa Ginoo. Basahon ko na nato ng imong Mateo 16:23 Sige basa. at 19. Ingon din niya kung naabay Katoliko din eh. Dili na mo punto. Dili na mo punto. Ay, sa lagi. Dili na I mo will punto. give unto Nababawon thee. nimo ang word na Di ang diya, di Katoliko. ba si Pedro? Paminaw. Di ba ang di diya, di ba si Pedro? Oh. Dili ang Santo Papa sa Katoliko. Kana dis Pedro dili na Santo Papa. Kadaharuan na. Ang Santo Papa sa Pedro. Katoliko. Naabay mabasa sa Biblia nga si Pedro ni angkon nga siya Santo Papa?
Natanawa ni ambag na sa kapulog sa tupapa. Focus sa authority sa simbahan. Di yun Focus sa magkasanto authority papa sa si simbahan. Pedro. Gukbong taka. Mabasa Correct man na. yung sa Biblia nga si Pedro ningon, ako ang unang Santo Papa sa Iglesia Katolika na Naa masabot. Naa nga masabot. masampo. Na. Ang akong Na. gipangita, verbatim, litra po litra, dili ka ng Na. pagsabot ni Diba? ikay nagsabot. Tubag. Tubag bro. Oh. Walay Sige, explicitly pero dunay implicitly. Naa. Okay. Implicitly ha. Wa ko mingon nga explicitly. Unsay gingon diri? Si San Pedro gihatagan og authority. Authority sa atong Ginoo. Bisag unsay itugot ni San Pedro, itugot sa Ginoo. Dili man si Ellen G. White magihatagan na ning authority. Si San Pedro man Pagingon mo gitagaag authority, ang gitagaag authority matod nimo si San Pedro. matod na sa Biblia, dili na matod na ako, gikan na sa Biblia. Gikan sa Biblia. Kaling pag-ingon din nga then I will give you the kingdom of heaven, whatsoever shall be bind on earth shall be bound in heaven, and whatsoever thou shall be loose on earth shall be loose in heaven. Doon ba'y mabasa din nga gipasa ni Pedro sa Santo Papa sa Katoliko nga mao si Linos? Tubag, Wala. implicitly na gito pag tika implicitly na So kay nga naman, una, kay authority man guna bro. Kanang authority bro, dili man na pwede nga di na nimo ipasa. Kanang pag-ingon hatagan ko nimo, ihatag ko kanimo Pedro ang yawi. Kanang nga yawi authority na og ang kanang authority bro, di na pwede nga ang kunang-kuno lang na sa usa ka tawo. Angay gyud na siyang ipasa gyud na nimo kay authority guna karon pangutana naabay mabasa. Naa implicitly na. Kasi sapaw lagi. Haligi sapaw. Kanang pag-ingon nimo naa implicitly. Naa masabot. Di ba? Kinsa may nagsabot? Ang Iglesia Katolika o ang Biblia? Ang nagbasa sa Biblia. Mo'y ang mo sabot sa Biblia. Oh, kay nga naman. Ikaw ay nagsabot. Ay, Imo- natural na. Kay ako gu'y nagbasa. Natural, kay ako gu'y nagbasa. Kay ang gingon sa Biblia, San Mateo 24:14, bumasa ka at sumabot. Klaro anak, bumasa ka at sumabot, basaha og sabta. So, mo na gingon sa Biblia, kana bro, authority man guna bro. O kanang authorities Ginoo bro, dili man na pwede ang kunon lang ni San Pedro. Dapat itugyan guna niya sa lain. Karon pangutana, napasa pa bro. Naagi masabot ato nga napasa kay tungod kay duna may nipuli ni San Pedro. Kay kung wa may nipuli ni San Pedro, wa gyud mapasa. Karon kay na may nipuli ni San Pedro, pasabot na gyud mapasa. Ang problema manggo dinhi Di na problema, bro. 16 wala manggoy mabasa nga gipasa. Na aga ni implicitly. Wala ka kasabot sa implicitly. Ang imong kung gipangita explicit. Explicit man nimo ha gipangita. Pero Bro, wala explicit man mo. batin nga pagkasulti dinhi nga gipasa. Imo man ang konklusyon ha. Atong basahon ko ha. Atong basahon ko ha. Atong basahon ko ha. I will give unto thee the keys of the kingdom of heaven. And whatsoever thou shall be bind on earth shall be bound in heaven. And whatsoever thou shall be loose on earth shall be loose in heaven. Ang pangutana, asa man dinhi ang imong giingon nga naay pasa? O wala may pasa. Tubag bro. Ang imong gipangita bro explicit man god. Wala man ko moingon nimo na ay explicit makita diha nga gipasa. Ang ako gingon implicit mo na wata mag-abot. Ang akong gingon nimo naa uban na nimo sa pagsabot kay ang prinsipyo mo sa Biblia basahon og sabton. Kung wa pa na mapasa bro, nganong duna may nipuli ni San Pedro? Unsa may nipuli ni San Pedro? Si Linus. Unya kung wa na mapasa nganong na may nipuli ni San Pedro. Kung pasabot ka na nga authority napasa na. Kay naa may nipuli ni San Pedro. Kay kana man gud bro, kanang yawi bro, authority man guna, di mo na pwedeng authority bro nga usara ka tawo mo angko na dapat itugyan guna ngadto sa lain. Kay authority man guna bro. So mo na gingan tika bro, nabasa nga masabot. Mao bitong gipangutana ta ka kinsay nagsabot. So ang nagsabot ako. Kano Natural, sa ako ba yung gipangutana? authority sa Ginoo nga ikay mo sabot ug ikay mo explain. Wala man ko ako gihatag og authority. Ang simbahan mo gihatag og authority si San Pedro. Si San Pedro mo gihatag og authority. Biblia nga ang Katoliko gitagaag authority nga maoy mo sabot. Tara. Sige, basahin San ko Mateo. ko. San Mateo 16:19.
Adra. Bakit Katoliko mabasa din eh? Lagi. Si Pedro may giingnan din eh. Nga gitagaan Ang gani ni San Pedro din. Di man Di na Katoliko. Katoliko San Pedro. Kana di San Pedro, di na Basa ako ng Katoliko. Biblia. Basa ako Kana ng si Pedro. Biblia. San Pedro Katoliko. Basa ako. Katoliko kung mabasa na ko. Eh, basahin ko Basa na ako. hiniingon sa San Pedro. Ako Katoliko. Uy, wala ka kabasa di ay. Basahin lagi ko. Kay sundong takas Greek. Kabalo mo ko Greek board gamay. Unya, kung doon ako'y mabasa sa Biblia nga si San Pedro Katoliko, unsaman, ang Letra kuno po nimo letra, nga, versikulo, Letra. kapitulo. Lagi, Versikulo, model ba ka? kapitulo. Model ka. Versikulo, kapitulo. Ay, Versikulo, Biblia. kapitulo. Sugos Biblia. Versikulo, kapitulo. Sugos Biblia. Sugos Biblia. Ayaw! Kailangan footnote ang Biblia. Ayaw. Dili mo ang Adlok Biblia. di ka di ay. Adlok di ka di ay. Kabalo ko Dira. ugon sa Biblia. Ang Basahan na Biblia Biblia. ang sinulat sa mga apostoles o sa Saman. Old Testament sinulat sa mga propeta. Saman. Kanang imong gibasa nga footnote dili na Biblia. Footnote Ang saman. ka na. Bitong Ang saman, ingan gusto na ka. ng komentaryo. Ayaw hadlok. Ha? Ayaw Wa ko hadlok man ka. hadlok. Ang akong gipangita bersikulo ayaw pangilad. Mangilad man ka. Basa na ko. Andam na ako. Ako gipangita bersikulo Basa na ko. kapitulo nga si San Pedro niingon Ah. na siya Katoliko. Oo, na. De bersikulo Ah, kapitulo. na. Napo kay mabasa San Pedro Biangkon siya sa Badista. Napo kay mabasa. Bersikulo kapitulo. Wala ginay Diba? mabasa kay wa mo siya mangkon. Basahan Salamat. din mo wala. Oo, yun ka. Wawang ko Pedro nga siya sa Badista. Oo, yun ka na. Dili na mo issue. Ang issue ko nung gigugkod ta ka. Pero si Pedro nagbantay o Balik, bro, kadto balik, bro. ipagpahulay. Balik, bro, Oh. balik. Si Balik ta, Pedro- balik ta. Si Nilayo Pedro na sa ka, bro. Sunday. Kay Balik, ikaw bro. Domingo. Bro, asa mabasa nga ni angkon sa Pedro nga siya sa Torde. Sa Torde yang pahulay. Asa mabasa na? Unsa man ni pahulay ni San Pedro dili Sabado? Asa mabasa mi angkon siya yang pahulay sa Bado. Unsa man ni ay pahulay sa mga apostoles dili ba Sabado? Lamlam ra man nimo basahay ko sa bersikulo nga si Pedro mi angkon nga Ang iyang mga pahulay sa Bado. apostoles sumala sa buhat 13-14 ang Ah, ilang okay. gibantayan Sabado adlaw Nay mabasa ipapahulay. diha? Nay mabasa diha? Si Cristo Nay mabasa diha si San Pedro mi angkon nga sa Bado yang pahulay? Ha? Nay mabasa diha? Ni angkon si Pedro nga iyang pahulay sa Bado. Sa dihan Nay, mabasa. nanonood sila sa sinagoga. Ay, nanood. Mahuway. Nagunsa na sila Wala mahuway. pahulay. Wa ma mahuway oy. Nagunsa Wala na sila mahuway. ito nagdula-dula. Nagunsa sila dito gasangyaw. Nagsangyaw. Kanang pagsangyaw, di ba partners pagpahulay? Kay pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Kanang Asa inyong mabasa? pari din, magsangyaw din sa Domingo. Wala na ni Asa pahulay. mabasa? Asa mabasa? Ang pagsangyaw di pahulay. Asa na nga teksto? Ako rin naluoy ni Moy. So, kanang yung pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, dili din na part sa pahulay sa mga Hudyo. Dili na pahulay ang sangyaw bro. Worship. Dili na pahulay ang sangyaw bro. Kay bisag ka mo kada adlaw mo sangyaw, kada adlaw po ninyo pahulay. Okay. Okay. Sa asa mabasa sa Biblia nga miangkon si Pedro nga siya sa Bado iyang pahulay. Asa na nga teksto? Hindi. Wala man ni mo tubaga kung pangutana ganina. Mo bitong Hindi naman ka. kuhan taga. Sumayon sa nato. Balik ta. Kumanon sa Sa nato. assumption. So, niimo naman Balik ka kung sa gibalik. assumption. Kaya wala man di naman ka nadilima man kas pangutana. Kumanon Sa sa dilima ba? nato. Asa Asa man sa lagi dilima? pita nga si San Pedro miangkon nga siya unang Santo Papas Katoliko o Model Katoliko. ka. Model ba ka? Kung mabasa na ko sulod sa Biblia, ang kuno nimo nga iya sa demonyo ang sa Badista. Versikulo kapitulo. Kapitulo Dito, Biblia. versikulo. Dito, Biblia. Kapitulo versikulo. So, ang imong unang pangutana asa mabasa sa Biblia. Gamitan man ko nimog duway. Gamitan man ko nimog mga Biblia sa Katoliko. Pangilan Ayaw lang. mo. Ayaw ng pangilan. Kay ni ana man gud ka bro, ang una man gud nimo pangutana bro, ang una man gud nimo pangutana asa mabasa sa Biblia. Karon imo na sang giusab nangita na sa kapitulo. Dili. Nung sa man ka, wala di ka ka-eskwela sa theologies Katoliko. Wow, Nga mag-eskwela pangutana, bro. gali kag Biblia Pangutana lang. gali. Kalang 72 books mo ng inyong Bro, pangutana lang, Biblia. bro. O 73 Pangutana lang, bro. books. Ha? Bro, pangutana lang, bro. Mag-eskwela Nilayo na gali ka, kag bro. Nabot na ka, 73 bro, bro. books. Ha? Bro, Mag-eskwela nalayo na gali ka, bro. kag Nabot na ka, 73 books mo bersikulo, na. bro. Niabot na kag Santo Papas Pedro bro, ang atong isgutan assumption. At sa Sige, bro. bitaw, ikaw mo po nagsuroy-suroy man ka. Niabot Ikaw mo may ko- suri-suri. Tama mo, Ikaw may nagtulukod ka pa. suri-suri. O sige, Dili, o, pangutana waman ko. ko sa assumption. Sige. Sige, mangutana ko assumption. O sige. Sige, mangutana ko nimo. Batot pa nimo nga nisupak man yuga nga si Santa Maria wala gipasaka sa langit, di ba? Sakto ba? Hmm.
kanang imong pagsupak-supak nga si Mama Mary wala mo saka sa langit, diin na nimo gisundog sa mga apostolis o sa imong ra ng kaugalingon. Tubag. Sa inyong pagtulunan, Pero di wa ko mangutan pagtulunan bro. Ang akong pangutanan nimo bro, kanang imuhang pagsupak-supak mahitungod sa Assumption of Mary, diin man na nimo gisunod, gikan ba na sa mga apostolis o gikan ra na nimo? ipasikad ako sa inyong pagtulunan. Kaya Oh, kanang ato pa nimo. pagtulunan na, nahimo lang ng opisyal sa 1950 ang pagsaka ni Maria sa langit. So sa ato Sunod. pa di ay wala pa 1950 dili pa na opisyal. So dili pa na doktrina. Kamo rin naghimo-himo Sunod. ana. Sunod pangutana. Sunod pangutana kay sa wapang 1950 dili pa opisyal pero muuyon ka naa na nga pagtulunan. Yes or no? Naa sa inyong pagtulunan pero dili Okay, opisyal. Buti pa sabot Salamat. dili Salamat. legal. Salamat. Dili Sunod magamit. pangutana. Kay dili Sunod man pangutana. opisyal. Sumala pa pangutana. sa inyong libro nga katekismo. Okay, sunod pangutana kay dili pa man opisyal, but pasabot ang pagtulunan sa Assumption of Mary sa wa pag opisyal pasabot naa na diha nga to pagtulunan, na nga pagtulunan. Yes or no? Naa diha pero wala sa Biblia. Salamat. Sunod, mato pa nimo wa sa Biblia. Ikaw dali-dali ngano kay kanang pagtulunan na nagsugod ra na sa inyong pagpanudlo unya Sunod pangutana. official sa 1950. So dili pa siya Sunod pangutana. official sa una. Sunod 1950 pa na official. Pag So opisyal mingon dili pero ka declared ha? Kung sa gingon dili declare. Sa ato pa sa una wa pa mo deklarar. Karon pa gideklarar sa 1950 na. Sunod. oh, pero ni Uyo na ka nga naa na nga pagtulunan ha pero wala pa lang gideklara. Sige, sunod pangutana. Oh. Oh, nya. Nakasabot ka Karon. ba sa pulong nga deklara? Nga buti Nakasabot, pa bro. sabot, gidawat nga doktrina. So buti pa Ah. sabot, dili pa siya doktrina. Kay dili Pero- pa opisyal. Pero naa na nga Gidawat nga pagtulunan. doktrina sa 1950. Wala Pero naa na question nga ang pagtulunan. pagtulunan. Wala Ah, na salamat. question. Ang question Salamat. diha, na Okay. inyong kamoy nagmugna. Okay, sa sunod pangutana bro. Yawa pa na sa Biblia. Oh, sige, salamat bro. Sunod pangutana bro kay ni Uyo naman ka nga naa na nga pagtulunan pero wala pa lang opisyal. Unya niingon ka bro. Karon, Palusot. pati man napalusot Sige. ika man niingon nga dili pa na opisyal sa wa pang 1950 pero naa na nga pagtulunan. Oh, ika naman Dili niingon ko ko na na. nagdeklara. Dili pa di ka na. Ayaw na i-deny sa ang deklarar. Mas kasabot ka kung sa declaration. Gideklara Kasabot, nga oy. doktrina. So, Hmm. pagtulunan. So, dili pa na pagtulunan. So, wala pa yung 1950s. Pag Dili, naa na nga 1950 pagtulunan. nahimo na sa Wala pa lang pagtulunan. opisyal. Oo, Naon sa kaman. Dili Naa pa na nga pagtulunan. Nana nga lagi Dili nga pa na, pagtulunan. dili. Nana nga pagtulunan. Nana bro, wala pa lang opisyal. Ika na ba ni angkon nga naa na nga pagtulunan pero wala pa lang opisyal. Ika na ni angkon na. Kasabot. Nga kung ipasabot, yung official bag-deklarar ba? Ha? Ang imo manggod, panudlo ra na. Kana bang tudlo-tudlo Okay, sunod ba? pangutana bro. Pero dili pa na siya gideklarar nga mauna gyud ang doktrina ninyo. Gideklarar Naa na ganina nga pagtulunan. Naa na nga pagtulunan. Naa na nga pagtulunan. Pero wala pa lang opisyal. Basahon na Wala ko, pa lang opisyal. We proclaim and declare. Kanos agi proclaim ug declare nga si Maria inahan sa asam gisakas langit November 1, 1950 by Pope Pius XII. Pagdugma pa ganina, pag-isip kanina nga dugma, wala ka kasabot, pag-isip na nga official, pero wa magpasabot nga wala pa na nga pagtulunan, naa na nga pagtulunan, pero wala pa Unsa lang may official. meaning sa dugma? Unsa may meaning sa dugma? Ang dugma Okay. usa ka pagtulunan nga gideklara sa simbahan nga dawatonon sa tanang Katoliko. Mao na siya. Ako, mao na imong giingon nga ang dogma, pero ang dogma gitawag sa inyong fundamentals of Catholic dogma revealed by God. Karon, pangutana, ikaw may nangutana, sige, pangutana otro. Okay, sunod pangutana bro, ingon pa nimo wa sa Biblia kana nga pagtulunan. Kining giingon diri sa Revelation chapter 12. Klaro man gyud kay na nga dunay babae nga nakita ni San Juan dito sa langit. Kung dili ni si Santa Maria nga nakita ni San Juan dito sa langit, kinsa maning bayhana? Kana nag-repair na sa katawhan, sumala pa sa inyong youth Bible sa komentaryo ni ini nga giimprimaturan Katawan sa sa mga upat ng mga kardinal. katawan sa Ano niya, the most reverend. Akong basahon ako. Basahon ako kay Basig Masipiyata. Atong basahon. Chapter 12.
Basahon na to ang komentary ni ini. Ano may chapter 12 ani? Kanang giingon din sa 12, chapter 12, 1. Kanang giingon din sa 12, chapter 12. Kaning a great sign appeared in heaven. Okay. So din giingon din niyo atong basahon na kuan magunigot gamay kay litra. Giingon din niya the central sections of Revelation that portrays the power of evil represented by a dragon in a opposition that God and his people. First, the dragon pursued the woman about to give birth, but her son and the angel cast the dragon into heaven. Nagingon din and this dragon, by attacking the members of the church, and the beast symbolized that the Roman Empire then becomes the dragon in a great mortality, wounded and worship. So unsay giingon diha ang church diha ang giingon din and people astray by each to idolize the first beast. So nilayo na ta. So unsay giingon din sa Revelation 12 about ni ana sa giingon din dire nga naghisgot og babay, it's referred to the members of the church sumalas inyong libro. Okay, mangutana ko bro. Sunod pangutana bro. Naman to ako. Matod pa nimo. Okay, matod pa nimo bro. Nakuha na ko imong punto nga ang babae nga gisgutan sa Revelation chapter 12 verse 1. Membro sa simbahan. Sakto ba to bro? Yes or no? Church. Okay. Church. Sunod pangutana bro. Si Mama Mary bro, bilong ba siya sa church o dili? Dili man question ang pagkabilong sa church. Kaya wala man. Tobaga. Dili question. Bilong si Maria sa church o dili. Kay niingon man gud ka bro nga dili na si Santa Maria. Niingon man ka bro nga dili na si Santa Maria. Paminaw sa kanang pag-ingon nimo bilong ba dili na problema. Kung bilong siya, di bilong siya. Pero dili man siya gisgutan diha. Dili man siya gisgutan diha church man. Sa pangutana bro. Sa pangutana bro. Matod pa nimo bro nga kanang Revelation nga naa sa Revelation chapter 12 verse 1 nga kanang babae. Pasabot ana ang church. Unya niingon ka si Mama Mary bilong sa church. So uyon ka sa Revelation chapter 12 verse 1 si Mama Mary apil po niya na. Tubag, yes or no? Kanang giingon nimo nga si Maria apil pod ana. Ang gisgutan diri katawhan apil manggalita. Oh, so uyon ka so si Mama Mary ana. Pero hindi ka ma-deny. Anong panahon na? Ang gisgutan din church. Church, panang tao nga membro sa church mo igisgutan. Dili kay mingon kag si Maria na nagres duwayo unsa giingon sa duwaya version na ang woman that church of God. So kunsa kuno ang woman ang church of God. Nya karon si Mama Mary membro ba siya sa church of God bro? Simbahan nga gilutos dili si Maria mismo. Si Mama Mary bro bilong ba siya sa church of God? Bro, dili lagi question. Giingon na beta ka. Gitugang ka na beta ka ganina. Nga bilong. Pero dili siya ang nakita dito. Ngano mo ingon man ka dili. Ngano mo ingon man ka dinay man ka nga di na si Mama Mary nga niangko naman ka nga bilong sa Church of God si Mama Mary. Kasabot ka kung sa'y bilong? Oo. Ang bilong, membro. Wala kayo membro. Si Mama Mary. Ang nakita dito, dili si Mary, ang simbahan. Simbahan. Karon si Mama Mary bilong sa simbahan dili. Duway version. Si Mama Mary bilong ba sa simbahan? Tubag bro, si Mama Mary bilong sa simbahan dili. Gitubag na bayata kag maayo eh. Giingnan lagi ta ka si Maria bilong sa simbahan. Karon sa ato pa di ay. Sa ato pa sa pasabutan ng Revelation 12:1 si Mama Mary po di ay. Si Mama Mary po di ay gipasabutan. Nakita ka sa langit? Ya nakita na po ka sa langit. Ya, nakita po ka dito sa langit. Nabilong man kasimbahan, kita na po sa langit. Ang gisgutong diri, Church of God, ang nakita sa langit. Dili si Maria mismo. Karon, ang pagutana,
Ano mo ingon man ka? Daron. Si Maria in church. Bisag Ang giingon man nila bro nga nagigos man diri bro nga nanganak. Nanganak man diri. Oh. Ay saba, bisag pagbilong pa, bisag pagbilong. Ang gisgutan niya, bisag pagbilong pa si Maria sa Church of God, pero ang nakita dito sa langit dili si Maria, ang Church of God. Sunod pangutana bro. Ay, gisgutan diri sa inyong Bible. Matod pa nimo dili si Mama Mary. Unya ni angkon ka nga ni bilong mas Mama Mary sa church. Nya moingon mo dinay man ka di si Mama Mary. Sa ato para imo na ditong idinay ang imong tubag pagkanina. Paminaw, bilong lagi si Maria, pero dili si Maria ang nakita sa langit. Kung dili ang simbahan sa Dios sumala sa inyong libro. Sunod pangutana bro. Sunod pangutana kay matod pa nimo dili si Mama Mary ang nakita ni San Juan. Unya kinsa man dining bayhana nga nanganak og hari sa tanang nasod. Sa balaang kasulatan kinsa ra mang babae nanganak og hari sa tanang nasod. Tubag. Dili man na literal, bro. Di tubaga. Tubaga. Tubaga bro. Bro, Dili literal literal babae. Dili lagi na literal nga nanganak. Ang nanganak og hari sa tanang nasod. Dili lagi literal nga nanganak. Akong basahon Dili din literal niya. nga nanganak si Mama Mary. Akong basahon din niya. The woman, katong nakita, katong woman ha, nga nanganak, is the church. Oh, dili na literal. Kay, Nanganak ng simbahan. Awon mala. Lagi ang simbahan nanganak na. So ang simbahan nanganak na. Buot ni mong ipasabot, dili gali literal na pagpanganak. Abo lagi, unsa lagi na nanganak ng simbahan, nanganak ng simbahan. Nanganak ng simbahan. Dili gali literal. Unsa may pag-anak sa simbahan nga di literal? Unsa man ang panganak sa simbahan nga di literal? Unsa man na? Ang giingon diri dili literal. Unsa lagi na nga dili literal nga panganak? Unsa may pasabutan na? Musa imong giingon buot pasabot nga dili. Ang pagpanganak Diingon ka ang pagpanganak dili literal. Unsa di ay ang pagpanganak nga dili literal? Unsa din na? Ambot nimo kay ko may lagi una na unsa na. Ikaw mo lang utana na. Ikaw may nangutan nga dili na literal. Ah, di ba? Diingon ka nga di. Oh, karon. Kanang giingon nga nanganak ka. Ikaw ba murig hinay kay kakartibo? Oh, hinay Ang ka sa simbahan, jik. manganak na matres ang simbahan, bro. Ade, Imong literal ang pananawon. Bili, niingon man ka bro. Dili na Bro, literal. So Bro. imong buti pasabot nga ang simbahan manganak. Nay matres ang simbahan. Gamit Hinay ang ka sa- sentido ko nimo. bro, hinay man kag logic bro. Ikaw ni ingon nga simbahan mo di pasabutan na. Define what Ikaw is ni ingon logic. na bro. Bro, Define paminaw what sa is bro. logic and what is the meaning Bro, of paminaw sa logic. bro. Bro, paminaw bro. How branches of Ikay philosophy? namulungan na nga ang simbahan. Ingon ka ang simbahan mo nakita ni San Juan nga mo'y nanganak og batang lalaki. Bot pasabot ang imong simbahan nanganak di ay. Gingnam tagay ka dili literal. Ah, so na pangutan na. Asa mabasa sa Biblia nga di na literal? Asa mabasa sa Biblia nga dili na literal pananawon dili. Asa lagi na mabasa? Asa mabasa bro? Ang prophecy dili na siya pwede nimo ilitra pulitra prophecy gali. Asa mabasa, bro? Bro, Asa na asa prophecy nimo literalon? Sunod Ha? pangutan na bro. Asa mabasa sa Biblia bro ang prophecy dili literal? Asa mabasa wala litra pulitra pero salamat. kasi ng style na masabot. Salamat. Oh. Salamat karon. Matod man nimo walay mabasa. So wala man day mabasa di sa ato pa uyon ka nga imo ra din ang lamlam. Lamlam ra din na nimo. Dili niya akong lamlam. Ah, dili mo na sorry. Sunod pangutan na. Kung lamlam, Okay, kay di man ka na lamlam. Basahi ko no ko bersikulo. Spillman. Bro, Kay si bro. Cardinal Spillman nagingon nga ang church is the woman. Oh, naman oh. Sunod pangutan na bro. Niingon ba among bro, niingon ba among kardinal nga kanang woman diha dili si Mary? Niingon ba among kardinal ana? Yes or no? Yeah. Nagingon ba ang inyong kardinal nga dili si Mary? Oh, kanang word yun ba nga dili si Mary? Matubag na ko. Ah. Matubag na ko. Mm. Wala. Pero Wala. ang inyong ipamulong, ang woman church. So dili si Mary. Ah, ngano dili mas Mama Mary nga si Mama Mary Church man. No, wala lagi sa mag-ingon yung si Mary. Pero wala na mag-ingon si Maria. Ang iyang Ano ingon pangutan na? church. So dili si Mary. Kay church Ano man pangutan na? ang iyang nakita. Sunod pangutan na kay niingon man di ay ni ana man ka nga wala mo ingon ang kardinal nga dili si Mary. So kada ding word nga dili si Mary imo ra day na. Tubag yes or no? So, pinasikat sa inyong libro.
Pero ikaw gyud na mong ana nga dili si Mary. Bro, pinasikat sa inyong libro, ha? Kung basahin na, Ah, sige, basa ko no dili si Mary. a woman the church. Oh. Asa man diha dili si Mary? Oh, the woman the church. So, Yeah, si Mama kung Mary, ang bilong nakita- nga sa church. Kung ang nakita ni San Juan sa langit, mao kuan diri sa inyong libro nga church tong nakita ni Juan dito sa langit. So dito si Mary. Kay church. Karon matod pa nimo dili si Mary. So uyon ka imo ra ng opinion, wala na mabasa sa among libro. No, giingon dito ang babae church. Oh. Wala man ko mangutan na church, ang ako pangutan mabasa bang word nga not Mary. Nay mabasa diha dili Mary. Giingnan ni bitaw taka wala na. Oh, wala. Salamat. Giingnan taka wala na. Wala. So, Salamat, ang wala. gipamulong din ang nakita dito sa langit church. So dili si karon. Maria kay church man Karon. nakita. Karon mangutan na ko nimo. Sige, mangutan na ko nimo. Kinsa mo ning church nga naa karon sa langit? Kinsa man ni? Ang nakita dito wala po gibutang diri o kinsa. Wala. Silent po. Wala. Sunod pangutana kay church man di ay ang bot pasabot nga nakita ni San Juan dito sa langit. Si Mama Mary uyon ka nga bilong sa church. Wala kayo problema ang nagmimbro siya sa church. Salamat. Unsa may imong pagkapunto ana? Ang punto na ko nga si Mama Mary Asa ki panahon pa nako pagtubag. Wa magkakapunto ana kay ang nakita dito ang church man dili man si Maria mismo. Ang nakita ang church, ang simbahan, ang organization dili si Nya. Maria mismo. Nya, karon. So, ingon lugar kag si Maria to. Si Okay, Maria dili ka sa apel sa organization. Bilong. Ako apel sa organization. Ikaw apel sa organization. Buti mo ipasabot. Kung apo ka sa langit. Sure. Sunod pangutana bro. Kana nga simbahan bro nga nakita ni San Juan matod mo apil si Mama Mary. Karon bro, nganong imo mang i-deny nga dili na si Mama Mary ang nakita nga si Mama Mary bilong man sa church. Tungod kay ang nakita dito, ang simbahan man, dili man siya mismo. Ang organization man ang nakita, dili man siya. Oh. Mao nang dili ka pwedeng moingon nga si Maria tong naa dito kay sumala sa inyong libro giingon man gyud dinhi sa Biblias Katoliko nga duway Reims version nga imprimatura ni Cardinal Spellman nga nagingon dinhi a woman the Church of God. So dili giday si Maria ang nakita. Sunod pangutana, bro. Church of God. Pangutana bro. Niingon ba si San Juan bro nga dili si Mama Mary ang iyang nakita? Niingon ba si San Juan ana? Wala sa mo ingon, pero wala po siya nag-ingon. Wala po siya nag-ingon si Maria na. Masabot man nimo bro. Nga dili si Masabot Maria. man nimo bro. Pero Masabot wala man po siya nimo. mag-ingon ni si Maria na. Pero ang inyong libro nag-ingon nga ang simbahan na. So therefore, dili si Maria. Karon, mutuo di ka og libro sa simbahan bro. To ba gisor no? Mutuo ko, basta sakto. Okay. Ang gingon diri bro, ang babae nga nakita ni San Juan mato pa diri si Maria nga nanganak ni Jesus. Uyon sa gaan ito ba gisor no? Hindi ko mo uyo na. Kaya nisumpati mo na. Ingon ka mutuo ka. Ingon ka mutuo ka. Pabantay ka kanina, ningon ko, muuyon ko Tanawa. basta sakto. Tanawa, ha? Muuyon ko Tanawa. basta sakto. Oo. Dili mo na sakto. Ganong dili na Mato sakto, pa mo. sumpati mo na ni. Okay, mato pa nimo dili sakto. Kinsa may niingon nimo nga dili sakto? Ikaw o ang among kardinal? Sumala ani akong ibasa. Kinsa ang kardinal ingon nga dili ni sakto. Awa man ko mag-ingon nga ang kardinal nag-ingon. Nag-ingon ko. Nag-ingon ko. Sumuyon ka ikaw rin mo na. Sumuyon ka ikaw rin mo na. Dili na sakto kay supak na ani akong gibasa nga libro. Okay. Salamat. Anong supak mo? Kung basahon. Ingon din the woman, the church of God. Onya, Wa man nimo si Maria. Onya, wa man nimo gitiwas lagi. Wa man nimo tiwasa ang babae nagpasabot og katawhan nga mitabang sa plano sa Dios si Maria. Ngano wa man nimo tawasag basa? Ako kang tubagon. Ang in English na alusyon. Kasabot ka kung sa alusyon? Kasabot ka alusyon, wala. Ang alusyon,
Imbento. Dili Inyong imbento. paghaom. Wala may imbento. Wala. Upol, nadiri alusyon, no? Nadiri alusyon Wala. ako. Wa ni mo tiwasag basa. Tiwasag basa. Alusyon. Pero Ha? Paminaw. Alusyon, ha? Gingani pagsulti. tiwasag basa. A woman, the Church of God. It may, paminaw, ay pagkatawa, kay wakay angay, gingon din niya, it may also. Wala ka kasabot, it may also. Wala ni mo tiwasag basa. Nakasabot ka sa Bro. pulo nga, it may also. Hindi na ka maminaw ba, kaya naipit ka. It Bro. may also alusyon. Pangutana. It may also alusyon that it's mere. Pangutana. Alusyon lang na. Pwede Pangutana. gamiton yung katarungan ng Dalas Maria. So, Pangutana. pwede. O, dili Ngano kayo wala man yun. tiwasag basa ni Alpi Habang. Ngano wa tiwasag basa? Ang babay nagpasabot sa katawhan nga mitabang sa plano sa Dios. Si Maria nga inahan nga nanganak ni Hesus. May period wala. Ngano wa man period tiwasa? wala. May period wala. Dili issue ang May period. wala. Dili issue ang May period. period. Ngano wa May mo tiwasag period. basa? Ano Now ay period ang akong gibasa. Pero, Mo nang ihunong ang ko. babay- Kaya na may period. Nagpasabot sa katawhan mitabang sa plano sa Dios. Dili Katawhan na, na. dili na mao ang pagpagsulti. Maria. Dili na mao. In Si English, Maria. ha? Ano nga mo English, tiwasag ha? basa? Hoy, moro Tubag. in English, no? Ang in English Tubag akong gibasa. Ang in English mo akong gibasa. Mangingilad man ka. Now, English ang akong pangutana, ngano nga ni mo tiwasag basa? Now, magsapaw-sapaw kay ka, putulon ta ka. Daraw? Ha? Wala mo Na gumasapaw in sa English, tao. oh. Na in English, oh. Ha? It Ako may Bisaya. also be allusion, be applied Tara. to our Blessed Mary. Unsay gingon din eh? Allusion. Pwedeng Tara, tiwasa-tasa. gamiton. Sa ating Tiwasa-tasa. padiling yun. Dara. Nganong wa man nimo Alusyon. tiwasag basa? Naa man day Allusion. si Maria. Ano? Nay Maria, bro, sa imong gibasa bro, nay Maria wala. Akong kantubagan. Allusion. Ang gingon Nako, din Maria. pwedeng gamiton. Pwedeng gamiton. Allusion. Grabe di ay. Pwede ninyong gamiton. Karon. Kamoy ni Karon. gamit. So dili Karon, yun gamutan ingon nga maunay nakita. Kaya ang nakita, Ano? sumala po din ang nakita yun dito ang Church of God. Karon, Allusyon pangutan na. Kung Ngano nakasabot wa- ka sa Karon. termino ng allusyon, dili ka magbinugo, sabtan gini mo nga Sunod dili ginas pangutan na. Maria. Kaya Sunod pwede pangutan naman na. gamiton. Sunod pangutana, nganong imo man giputol og basa bro? Nganong wa man nimo Kay lihos sa period ang man. pulong Maria? Kay period man. Kay Period? na may period. Wala period. Na, gingon man diri bro. Period. Gingon man diri. Ang babay nagpasabot sa Dili katawhan. lagi na mao Gitabang ang sa nasa plano sa pag English. Si Maria. Dili lagi na mao ang Ayaw nasa lagi pag mangilad. Bisaya Dili ni. mo na mao ang nasa Ayaw pag English. pangilad bro. Ayaw pangilad bro. Ikaw mo mangingilad. Kaya ano man, ngayon pagkasulti sa pag English sa. Ngayon pagkasulti sa pag English. Ang English karon. sa it may also kasabot kag it may also. Basa, ay sige komentaryo. Unsa may binisaya sa it may also. Ayaw lagi sige komentaryo. Pwede po nga gamiton na alusyon nga muhimo kag imong opinion nga si Maria na pwede alusyon baka mga palibasa asa Sunod. mga nag-eskwela Sunod. taon Sunod. di magkakasabot og Sunod, alusyon. Sunod pangutana bro. Bakit daw di ko gagamit og hubad nga binisaya kay binisaya nga hubad piki Sunod piki pangutana bro. inyong hubad dili mao na Sunod. sa English. Sunod pangutana bro, nganong wa manimo tiwasag basa? Tungod kay nangilad ka ug tungod kay namutbot ka? Tubag. Wala ko mangilan. Ikaw mo nangilab. So namutbot ka, Ikaw mo'y namutbot ka. nangilab. Namo ikaw Ano? mo'y nangilab. Kay imong giputol pagpasabot sa mga tao, milayat ka ditso nga sa pulo nga alusyon. Ang pulo Adra? nga alusyon, dili buot ipasabot nga maunay meaning. Adra? Inyo ng pagsabot kay alusyon ang gigamit. Palibasa, dili Imo ka ang kabasa og in pagbasa. English. Imo Mao tagi- nang durang ka kabalo Pero- basa in English, Pero- mao nang sa binisaya ka na lang kay bugo-bugo magkag English. Pero- Di pa ang yung kakabalo sa babay meaning. nagpasabot It sa may katawhan also nga mitabang sa plano sa Dios. Tagako Si na Maria. taka, kay dili naman ka Si Maria, mamilaw. ngano dito? Tagako na taka, dili naman ka mamilaw. Samo kay Pero- tao nga di mamilaw. Daro, Dili daro. man mamilaw, tagako na taka. Naminaw man ko. Ay man ka mamilaw. Kasabot ka Mamilaw sa mo. pulong unsay alusyon? Wala may alusyon diri Do sa you kuha. understand the meaning? Do you understand the meaning? Wala. It may Wala alusyon also.
wala may illusion diri. Kasi wala alusyon. Gamit Pero- ko yung duway rin sa Bible. Pero- Wa man siguro Pero- kay duway. Nakoy Ang duway. babay, No? Nakoy duway, bro. Bisaya mo na. In English. Nakoy duway sad. In Nakoy duway. English. Oh, basa sa English. Nakoy Bisaya. In English ah. Asa kay Bisaya daro? Ay, dili man na English man na akong gibasa. Dara tanawa ha. Basaw na English. kon duway. So kung kukuron ko nimo sa Binisaya, Ano? dili ta maghuman kay English man akong gibasa. Anya karon Bisaya man ka. Ari tas Bisaya. Daro. Ano magbuot Ang man ka sa babay. kung maging English ko, kabalo Ang man ko. nabot na sa Bisaya. Ikaw, di man ka Ang nabot na sa kabalo. Bisaya. Pero, Ang babay. ay, mo man gibawog. Nagpasabot. Dili ko na mo ang nasa kung in English. Ang Duway ayaw na. po sila. Duway Sakpan rin mong butbut. version na. Dili, Sakpan mong butbut. remove kay di Ang maminaw. babay. Naminaw ko eh. Di maminaw. Maminaw lagi ka. Kailangan kung pag-ingunin mo ang babae, sa in English sana, eat me also. Oh, dili klaro kay diri oh. Eat me also. Be allusion. Be applied to Blessed Mary. Allusion. Dili tabugok bro. Kasabot kog allusion o kasabot kog eat me also. Pwedeng gamiton. Sa ato pa kamuray na gamit-gamit. Karon. Kinsa may nag-ingon allusion bro? Ang inyong Biblia. Dili Ang man. inyong Daro. Oh. Oh. Daro. Ito basaw na to ha. Daro. A woman, the church of God. It me also by allusion, by applied to all blessed lady. Nganong imo man giputol nga ma-apply man ninyo natos blessed lady. Wala din ako nagiputol. Ayaw Wala ako putla. nagiputol. Wala ako giputol. Wala na ako Kung sa mo giputol. yung giputol nga wa man nimo basa pa ganina. Eat me paminaw. Pag ingon diag eat me also allusion. Bote pasabot, eat me sa tupa. Pwede ninyong gamiton. Nga sa inyong opinion nga kana si Blessed Virgin Mary. So inyo na. Manaka. Manako. Ah. Mang-remove ba ka dayon? Karon. Wala mo kami na. Pag ganina, wala mo basta ang tumoy. Karon na nakong gibasa kay pagbasa na nako diri sa Bisaya. Karon unsa may imong tuyo gyud nganong imong giputol bro? Wa man imo basaha ang pulong applied to our blessed lady. Nganong imo mang giputol? Dili na. Tungod kay dili importante kay period. Na ay period. Na may period. Unya ang pulong manggodiha eat me also allusion. So ang pulong eat me also allusion to Blessed Virgin Mary, bote pasabot pwede ninyong gamiton nga Salamat. sa inyong panghuna-huna nga inyong dawaton. So kamo rin Salamat. nag-ingon nga pwede ninyong gamiton. So inyo ra na. Sunod bro. Matot pa nimo bro, ingon ka dili importante. Unya kining pulong nga kuan bro, kanang kung pulong nga illusion bro. But pasabot pagtukoy man guna bro. Pagtumbok ba sa usa ka butang. So dili nimo ingon pag-ingon kanang pag-ingon nimo kanang illusion, moingon ka nga sayop na. Pag-ingon illusion gani bro, but pasabot gitumbok ba? Nagtumbok siya sa usa ka butang. So wala gyapon moingon bro nga dili na si Mama Mary. Oh, di ba? Okay. Kailang pag-ingon manggod sa pulong eat me also allusion, pwede ninyong gamiton sa inyong pangununa. Pwede ninyong gamiton. Sa ito pa kamoy ni gamit. Dili na ang Biblia. So, Basta wala bro. na mag-ingon ang Biblia nga si Maria na kamo rin na gamit. Karon bro, ang imo manggong gibasa bro, duay rims manggod unya Katoliko mangguna nga Biblia. So kami mo'y may katungod mo explain ana. Sakto ba bro? Kamu may Sakto ba niya? nakatungod mo explain. Oh. Kamu may nakatungod mo explain. Kinsa may Oh. nag-ingon mo nga kay nakatungod mo explain. Ano ang Biblia, bro? Unya inyo anong inyo na kani gibaligya na ni ninyo. So dili na ni inyo ako na ni. Dili ay kanang interpretasyon ba? Ang interpretasyon Bawal nga araw. Kung kini bro, makabawi ba ka? dara, bro, wa man ko mingon bro nga kanang imong Biblia bro mo ako ang bawion. Kami may katungod mo pasabot niya nang gitawag na to komentaryo. Kaya ang imong gibasa gud komentaryo man na sa duway rims. Nabaya ko duway rims. Di ba ko maihas nimo? Kay imo man kung giputol. Ang pangutan na nganong imong giputol? Wala ginagiputol. Di, bro, kaning pag-ingon ba applied
applied to our Blessed Lady. Nganong imo man ang giputol nga pwede man ma-apply ngadto sa Birhen. Wala mo ingon din hinga, pwede ma-apply. Ang giingon din ni, it me also. Amo lagi. Allusion. So, Pwede matukol. Isa lagi. Pag ingog it me also allusion, kamura mo ni apply. Pwede, Dili na alam mo, mo. pwede po nato i-apply o kamura, it me also man. Kasabot ka man sa word niya, it me also. Bro, wadi ka kasabot anang pulong bro, nga kada pag-ingon na illusion, buot pasabot ana bro, dili ingon sayo, buot pasabot na tumbok, pwede tumbok na Birhen. Wala may mamiri, wala magkakasabot. Ano ha? Mura man ka dili theology. Sige. Ang kana man kung pag-ingon, it me also allusion, buti pasabot, kung it me also allusion, ni man na gido, ang pagkapunto ginana, it me also allusion, pwedeng gamiton nga atong itumbok nga si Maria na. O, kamuha na. Oh, kunya nganong niingon man ka nga dili si Mama Miri nga nakabutang man diri nga pwede i-apply ni Mama Miri. So imong giputol. Ang ano imo man giputol? Di Di ba? nga imong giputol. Paminaw. Pag ingog it me also allusion, inyo na ng opinion nga pwede ninyong igamit kang Maria. Pero dili Oo, na si Maria. Nganong dili man? Maria. Nganong dili man? It me also man. The word it me also. Bisag kinsa nga nag-eskwela diri makasabot yung unsay it me also. Allusion. Bro, kanang imong pagsabot anang it me also, buot pasabot dili si Mama Miri, mao na imong binisaya sa it me also. Ang akong bote pasabot sa it me also nga giingon mo pwede natong gamiton nga itumbok kang Maria. So bote pasabot inyong opinion nga inyo nang gigamit nga para na kang Maria. So kamo ray nagtumbok ana nga para na kang Maria. Ang question lagi nako nganong imo nang giputol nga naa man ay sumpay. Wala na ko giputol kay dili man bakapon. dili Ayaw man pa makapon ikaw may sa bakapon. mga naniguang Ikaw mga may bakapon, naniguang mga Ikaw may bakapon. Imong bakapon. Dili giputol. na need. Unya period Karon ba? man mo gisumpay Period ba? pagbasa Period nato ba? kay Period ba? Bisaya o. Period ba? Period. So, nay periodo. Nay periodo. Nakasabot ka sa pulo nga period wala. Wala man ka kasabot bro. Nakasabot ka sa pulo nga period wala. Di ni period oy. Period na oh. Tama. Tama. Period. Tamang kang Period. nabusa. Ako Nabusa ka gilala, na bro. period na. Ayaw pangilan bro. Period na. Tama. Ako pakita ni mo ha. Ikaw may Mamakat man ka. mangingilag. Ay lagi Period pamakat. na. Period Period. na. Tama oh. Tama. Period. Kung sa may sabot mong tama. Putol din na. Period na. Iwasa. Period Pero, no. No. The Church of God to pagingog Church of God. Period na. Ang it me also maoy gikama. Uy. Oh, di ba? Tama. Mangingilan. Oh. Ang it me also maoy gikama. Pero pagingog ni the Church of God, period na. O karon nganong imo man ang giputo lagi nga naa may orlidi. Period Mao man. na. Period man. Asa may na period diri bro. The Church of God ug diri sa kanang gitawag nga tog applied to Our Lady. The Church of God. Ha, gingon din ha. The Church of God, period. Period. Dayon, Ang it me also, mao'y gikama. So, lahi Amo na lang po yun. na nga sentence. Nag-explain man eh. Ha? Gi-explain man na. Pag gali kag period, lahi na po na nga sentence. Lahi Amo na po na lagi. nga magpasabot. Amo Mo lagi. lagi putol na nako, kay period naman. Puto. So, karon imo nang gitiwas kay nasakpan na ka. Sakto ba bro? Imo nang gitiwas tungod kay nasakpan ka. Dili pod. Ha? Dili po, dili po. Dili po. Dili pod kay ngano. Kay ang pulong it me also, kamo ra may nag-imbento. Sige bro, ikaw na sa imong tanan ako bro, puli-pulita bro. Ha? Bro, puli-pulita. Bro, ikaw na sa imong tanan bro, puli-pulita bro. Ito na may oras. Okay. Kana bang doktrina nga si Maria ni Sakas Langit? Akong pangutana, gitudlo ba na sa upat kay Ebanghilista? Gitudlo bro, implicitly. Gitudlo. Not explicitly ha. Kinsa man sa upat kay Ebanghilista nga nagingon nga si Maria ni Sakas Langit? Si Saint John Revelator. Si Saint John Liberator. Naa ba na record nga nagingon nga kana si Maria? Yes bro, Naa ba sa implicitly. una-una ha? Naa ba sa una-una ni Saint John
the Liberator nga si Maria na kanang Yes. naa diha sa 12 Yes. na siya Yes. una-una Yes, nasusi implicitly. nimo ang iyang una-una Pinagis nasusi mabasa, nimo bro. yung una-una Yes, pinagis mabasa. okay ingon ka nasusi nimo yung una-una kano sa ka gitagaag authorities Ginoo nga mususi una-una sa Basa ha. Akong gingon nimo, mabasa na to yung una-una pinagi ay masusi na to pinagis mabasa. Kaya niingon man gud sa San Juan, kining bayhan na mauni ang nanganak ug batang lalaki hari sa tanang nasod. Kinsa man ang babae nga nanganak og hari sa tanang nasod? Wala may lain sa mamamiri man. Dili mas Ellen G. White. Na-gets mo? Musog Gets mo? Okay, salamat. May ganina sabta nimo. Sunod pangutana. wala ko muuyo nimo eh kaka Ni naman Oka? din. Ah, ni Mura Oka. magkatariha. Wala mo kag si Sok Fernandez mo style Wala, ba? bro. Sok Wala, bro. Fernandez ba? Palo bro. Niingon ka si John Liberator ni nga ingon siya nga mao ginis Maria. Ako ang balikon ako magkana. Susi mo yung kuha. Masusi pinagi sa iyahang sulat. Masusi pinagi sa iyang mga sulat. Kaya diyan naman ko bro. Okay, gi-describe man gud ni Saint John bro. Gi-describe man niya Kana diri pang sa verse babae 5. diha nga nanganak. Ay sa sapaw, oy, sapaw man si siya, Mariana. mura man siya gawa. Bro, ay sapaw bro, may panyawa nimo bro. Kaya ano, bad words kay ka ba? Magisgot kag biyawa-yawa, ay pagingana. Kay Sir, bad words na magisgot kag yawa. Dili ko ganahan kana bitong tao nga musulod pa sa tong programa, balikason pa ta. Ay pagingana. Kay Ang akong ingon nimo ba, may panimong yawa, may panimong yawa. Kami bro, gitrain mi ni Attorney Bacalso sa una. Never mi Wa ko mangutan ng bakalso bro. Bro, wag yung ko mangutan na nimo bro, gitrain Gitrain ba kang bakalso. Sok Fernandez. Ayaw ko Kanang sa imong pawi. instructor si Sok, ako na instructor sa una. Wa mi Bro, to ayaw ko doy sa pawi bro. pamalikas. Bro, Ito pamalikas mo Wako kadre. gingon nimo bro nga yawa ka kung gingon nimo may panimo ang yawa nga maminaw pa. Ay kung sa pawi. Eh, imo na po kong palutsan. Sige, Lagi. kumbaga akong pangutana. Sunod Adara, tubag. na Tubag na ko bro ha. Sige, nayan tubag. Nasusi ba nimo unahuna ni San Juan? Nasusi ba nimo unahuna ni San Juan akong gitubag nimo masusi na tong unahuna ni Juan pinaagi sa iyahang sulat. Kay si San Juan nag-describe man gud bro nga kining babae nga tuas langit. Oh, mao man ni. Mao man ning assumption. Kining babae nga tuas langit iya man gi-describe nga mao ni ang nanganak og batang lalaki maghari sa tanang nasod. Kinsa man ning babae nga manganak og hari sa tanang nasod, dili man si Ellen G. White, dili man si Cory Aquino, way lain. Blessed Virgin Mary. Di ba? Sunod pangutana. Sunod pangutana. Niingon ba si San Juan nga si Blessed Virgin Mary nang nanganak? Yes, sa iyahang kahulugan bro. Nara, niingon si Juan mo bro. Basaha daw Dara. nga nag-ingon siya. Basaha daw nga nag-ingon siya. Dara. Oh, dara ha. Sabta ha, gi-describe. Nanganak Sige. ang babae, ang batang lalaki nga maghari sa tanang kanasuran. Gi-describe niingon gyud si San Juan nga kining bayhana mao'y nanganak og hari sa tanang kanasuran. Kinsa man ang babae nga manganak og hari sa tanang kanasuran? Way lain oy. Dili si Ellen G. White. Dili mo kasabuhay. Ang akong pangutana, niingon ba si San Juan na, wa man ko mangutanag nag-describe, ang akong pangutana, namulong ba siya nga si si Maria na? Layo man kayo na sa imong Amo na Layo na siya sa lagi sa iyang kahulugan. Bro, paminaw bro. Paminaw bro ha. Si San Juan, namulong siya nga iyang gi-describe ni dinhi nga mao lagi ni si Mama Mary kay ang babae nanganak og hari sa tanang kanasuran. So implicitly si San Juan nagpasabot gyud ani nga mao ning babae nga mo'y nanganak og hari sa tanang kanasuran. Kinsa man ang babae nga nanganak og hari sa tanang kanasuran? Si Mama Mary raman. kanang pag-ingon nimo nga implicitly kay naghari man sa tanang kanasuran mao na si Maria. Mao ba na ang buot ipasabot ni San Juan? Makita mo San Juan? Pero pinagi sa kasulatan. Oh. Pagkabasa pinagi. Nag-ingon si San Juan niya nga ang gipasabot anas Maria. Masabot nimo. Dara ha? Masabot nimo nga niingon. Kinsay nagsabot? Masabot Ikaw nimo na ang po. ingon ni San. Dara. Masabot lagi nimo ingon ang Biblia bumasa ka at sumabot. Ingon ang Biblia bumasa ka at sumabot. Basaha og sabta San Mateo 24:14. Ingon si San Juan ang babae ang nanganak
ug batang lalaki hari sa tanang kanasuran. Kinsa maning babae nga nanganak og hari sa tanang kanasuran, si Mama Mary raman. Sabta lagi gamit ang utok ba, dili lang kay pulos lang litra por litra. Sabta gamit ang utok. Pag-ingon nimo sabta gamitang utok karon. Pag-ingon diha nga kanang babae nga nanganak sa tanang kanasuran, mao ba yun na ang ipasabot ni San Juan o mauna ang imong buot ipasabot? Maog yun na gipasabot ni San Juan nga iyang gipasabot nga kining babae. Nakita ba lagi mo? Sino kita oy? mo nga niingon siya nga mauna ang iyang gipasabot? Bro, kanay pangutana ba binugo? Kabaw gud kang wa may makita ang San Juan. Atong gibasa ang Biblia. Dili na binugo ayaw pa personal. Ha? Bro, Kung maayo ka sa logic, dili ka mo nga nagkatarungan. Bro, tubang kanya lagi patingon lagi. Bro, naglisod na. wa man ko maglisod oy. Kasayon imong pangutana. Elementary question ra kay imong pangutana. Kita na mo ni doon sa San Juan nga si Mariana. Si San Juan lagi niingon sa Nakita mo? Si San Juan lagi niingon nga kini balana nanganak og haris tanang kanasuran. Walay lain babae nanganak og haris tanang kanasuran si Mama Mary. Nya bistil pa namingon sa San Juan. Mama Mary ni. Ingon nimo nga wa may laing babae nga nanganak nga maghari sa tanang kanasuran si Maria na. Kang San Juan na imo na. San Juan. Kasan Juan. Kasayo sa imong pangutana. Basa ang naging San Juan nga si Maria na. Basa ang naging San Juan nga si Maria na. Nanganak ang babae o batang lalaki nga maghari sa tanang kanasuran. Ang babae, si Maria. Daro, ang babae, si Maria. Kasi Maria, wala man lagi sa kuang Biblia, sa Catholic Bible ninyo. Di ba na ni Daro. Wala diri sa revelation. Basig footnote na. Basig footnote na. Dili na versikulo kapitulo. Wala na versikulo kapitulo. Footnote na. Wala dili. Wala dili. Wala dili. Ang babae, Wala si dili. Maria. Wala dili. Ang babae, Wala, si Maria. Ang anak ni Unsa nga Jesus. Verse na yun. Revelation 12:5. 12:5. Akong basahon na sa Hindi nga Dual Biblia, Rims bro. version. Hindi Dual nga Rims Biblia. version. Huwag na ba? Hindi nga pinag kami. 12:5. Be, akong basahon, be. Naabay Maria Basa, dali, be. Basa. And she brought forth a man child, and who was the rule all nations, and with an iron rod, and her son was taken up to God, and to his throne. Wa may Maria dali, ba? Dara bro, kani nga Biblia bro, akong gibasa bro. Kini nga Biblia bro. na, dugang-dugang na. Kaya Daghang naman version sa inyong Biblia, Biblia, dili sa version Dual Biblia, Rims version, di contradict nas Dual Rims version. Kaya Bro, Dual daghang Rims Biblia, bro. version, mag-ingon ni si Maria na. Bro, dagang versions Biblia bro. Nagingon diri bro. Inyo na, unya nanas Greek. Basahon Bro. ro na tong nanas Greek. Sa may Greek. Dara, Sa Dual Ang babae, Rims version, wa si ko Maria, nga nabisa. Nabasa. Wala Nabasa. na. Wala Pero- na sa original language. Wala na sa original language. Kanang Biblia, mao nagingon nga mga bugos nga mga Bible nga inyong gitangamit. Ipit. Pero sa mo pagkaipit, nga nga mo po Oh. din wala man. Wala man no. Dagang lagi version Biblia. Oh, wala man. Dagang version Biblia. Wala man. Dagang version Biblia. Dara, Kung husto na Nanganak ang imong ang babae. Dilom kung na. husto na ang imong version, kung husto na ang imong version, dapat nasulat na sa inyong Catholic Bible nga Dual Rims version nga gi-imprimatura ni version, bro. Cardinal Dagang version Biblia, nga bro. gi-introduce ni Leo XIII. Wala. Dagang version bro. Wala diri oh. Wala Bro, diri. dara naan ka sa kuha. Dara. Wala diri. Wala gid sa Bro. Dual. So bugos na ang Dagang Bible. version. Dagang version. Bugos na ang Bible. Arikas duway. O, nako duway. Bugos. Nako duway. Anong inyong ko? Anong Duway, inyong ko? Bugos ng Bro, version. duway, bro. Nako duway. Uy, basa. Dara. Wala Ito gid mo basa. basa. Basahan Wala ako. gid mo basa sa ako, ha? Dara, basa Sa na ako, ako. rin, ha? Oh, 5. Dara, basa ako. Hmm. Oh. Hmm. Okay, basa bro. Basa ang Revelation chapter 12 verse 5. Wala lagi sa duway version. Kung basahon sa kung duway version, ha? Oh, And sige. she brought forth a man, child, Hmm. who was to rule all nations with an iron rod, and her son was taken up to God and to his throne. O, wa may Maria din eh.
sa duway sige Rims mo diri. version. Tanawa diri sa Walay ubos, duha tanawa sa ring ubos. Maria. Applied Asa ubos? or blessed lady. Nga mo man ni motiwasa. Nga mo ni motiwasa. Inyo mo putlot. Putlot na. Dili mo na Biblia. Tanaw mo si Biblia niyo. Holy Bible. Holy Dili Bible. mo na sulod sa Holy Biblia. Bible. Ah, Holy Bible. Tanaw Holy Bible. Agoy, Ginoo ka Holy Lord. Bible. Nakasabot ka kung sa'y putnot. Tanaw Holy Bible. Nakasabot ka kung sa'y putnot. Putnot Ang na Brad. Biblia. Putnot na dili na Bible. Kaya ang Bible 73 or books. blessed lady. Blessed lady ha? Apply. Kung basahon. Ang giingon ninyo, it may also alone. It may Pangutana, also bro. alusyon na. Bro, pangutana sa bro. Alusyon na. Hindi It na may bro. also alusyon. Hindi na to, So bro. dili Pangutana, na bro. tinuod. Inyo Pangutana na. bro. Bro, pangutana bro kay ako namang natubag bro. Lain na sa pangutana. Wala ni mo matubag eh. Wala ni mo Natubag, bro, matubag. natubag. Ang Natubag. akong gipangita, bersikulo kapitulo. Asa wala. mabasa sa bersikulo Wala, kapitulo. Karon. Ang Pero imong mangutana ko nimo. gipasa na ko putnot. Oh. Kinsa lagi ning babae na nana ko sa galit si sa San nasod. Juan nagingon nga kanang babae diyas Maria na bersikulo Wala, may lain. kapitulo. Mutubag nako. Mutubag nako. Oh. Wala nay bro sa pinadayag 12:5 mabasa gyud diha niingon San Juan nga kining bayhana nanganak og hari sa tanang nasod. Kinsa man ang babae nanganak og hari sa tanang nasod? Si Mama Mary raman. Ya, mangutan ako. Oh, pangutana. Okay. Pag-ingon mo walay lain kay si Maria ra na. Kinsa lain. man ang opinion? Imo na o kang San Juan? San Juan, gi-describe na ni San Juan San- nga wanay laing babae nga nanganak og hari sa tanang nasod si Mama Mary raman gyud bro. Oy, Okay. wala gyud Sige lain daw. bro. Basahi daw ko sa Biblia bersikulo kapitulo nga nag-ingon sa San Juan nga si Maria na. Ha? Klaro ano? Bersikulo kapitulo. Ada. Okay, basahin Biblia ko. ko ha, Biblia. Gingon diri. Bersikulo kapitulo ha. Oh, bersikulo. Nga nag-ingon na nga si Maria Bersikulo. na ha. Si San Juan na. Bersikulo. Ah, bersikulo. San Juan na. Sige, kay sundo na ko sa Biblias Katoliko. Ug na ba? Kini nga Biblia, Pagkong- kini Biblia dira. Ay, Nanganak ang babae. Ko na. Atong tanawon diri ug na ba sa Bro, Katoliko. sa bro. Ay, sa kog sa bawi lagi, puli-puli lang. Sige, paano? Nanganak ang babae o batang lalaki nga maghari sa puthaw nga baston. Oh. Ang babae, si Maria, nanganak og bata nga si Jesus. Dara! Oh, wala man. Nabasa yun. Akong pangutana, sa Duway Rims version, wala may Maria din eh. Sayop Ah, yung bro. pag-ingon din eh? O kwan? Babag, husto ang Ruway Rims version nga Blessed bro. Lady. Oh. Ang nag-ingon man din eh, sa 5 na she brought forth a man child. Ang giingon po din, her son was taken up to God and to his throne. Asa man ang pulong nga Maria din eh, sa 5. Nasa ubos bro. Nasa ubos bro. Ay, Ingon diri. Diling na Para sa bersikulo. bro. Ang ako Dara- di pangutara bersikulo. Ayaw Dara ko lagi. Dara- putnot mo kay mo yata. Ayaw ko Ikabaya ni una ni gamit og footnote bro. Bro, ikabaya Bersikulo una ni mo, gamit diri ba, og diri, footnote. diri. Dara oh. Diri ba, diri ba. Oh, dara Diri ba? diri lagi tas pinadaya diri. dosi. Oh. Na, akong basahin sa 5 ha. Asa Cinco. man ang Maria din eh, sa Duway Rims Bible sa Sa ubos, bro. bersikulo 5. Sa ubos. Bersikulo 5 ba? 5 lagi. Dara ubos. Or lady. Oh, sige dira. Applied to or blessed lady. Applied to Okay. blessed Pero- lady. Akong pangutana, Ah. sa 5 sa Greek version, akong pangutana, doon na ba'y Maria nga gilutok sa San Juan sa original Greek version? Tubag. Wala kay kanang pulong Maria di man na Greek. Hindi. Di man na pulong Greek ang pulong Maria. Ngano palitok ko man nimo pulong Maria sa Greek nga dili man na Oo. Greek ang Maria? So, ang Greek metido na Maria. na Sa'yo sa ang pangutana. original language, walay Maria. Sayop imong pangutana bro kay kanang word nga Maria dili lagi na Greek. Unsa man taong ka oy? Sige, Dili na Greek unsa ang may pulong Maria sa Greek? Maria. Unsa may Maria sa Greek? Unsa may Maria sa Greek? Ang kuna sa waka kaybaw. Ang kuna sa waka kaybaw kay tubagon tikaw. Ikaw may nag-ingon nga walay Maria sa Greek. So, unsa may Maria sa Greek? Wari kay kaybaw day.
Dili, tubaga akong pangutana. Ang kuna sa- Nagingon man ko ang way kuna Maria sa- sa Greek. So Ang tubaga kuna unsay sa- Maria sa Greek. Ang kuna usa nga wa ka giba unsay Maria sa Greek. Kay ngano man Dili, para dili. tubagon ti Dili. kana. Kay Loy kay gani ka katubag unsay Maria Ito sa bang Greek. nago? Ito bang natikaw? Kay dili tawag dugay kay alas 9:30 kani dinhi sa mua basta gabi na kay kuan mo guni lungsod ba. So tingkatulog na ni Bro, mga tao. mag-formal debate ta bro. Bro, mag-formal debate ta bro. Balag online. Kay layo masag ka. Unsa man, pamatud-an ako nga si Santa Maria gipasaka sa langit. Imong pamatud-an sa Santa Maria gipasaka sa langit. Mm. So, nalas Biblia. Assumptions of Mary. So Ah. kinsa may magkuhan, kinsay mag-moderator. Ayaw ayaw na si Kuan. Ayaw lang pwede ay layo. Katos bahinting pwede gyapon to. Ay katulang ko bro. Katulang ko bro, pwede ra katong atong gikasabutan sa una bro. Katong hinumdum ka nga gabot-sabot man ta sa una, katong pamatud-an ako nga si Santa Maria. Mother of God. Oh. Pwede gyapon to. Pwede gyapon. Pwede gyapon. Actually ako bugibawalan mo ko debate pero sige, pwede. Layo man ka bro, pwede ra man ka online. Online ba online? Sige. Kano sa aman? Kaya akong Bro, pwede ra si Kuan. Peter Pindon bro. Pwede ra si Peter Pindon mo imo voluntary o kuan, moderator. sige, wala ko'y problema. Nay kuan si Peter Pindon kanang pero magkuan sa atake. Ang akong signal mo diri kusog lanig inganing gabi unya kuan mo gud. Bisa ingani lagi probinsya mo gud tingkatulog na sa mga tao ba. Dagko na itong tingog. Pwede ra ko So- gadlawan ta bro. Chat lang ta bro. Kuan kaning pwede udto kay dito lang sa balay sa akong pagumangkon. Pwede ra sa. Sige. Salamat sa time bro ha. Sige bro. Not feelings ha. Wow, no hard feelings. Salamat bro. Okay. Salamat bro. Salamat. Gibanatan na mo po ko karon sa social media kay itong pag-comment ko. Sige bro. Salamat kayo. God bless. Salamat, God bless. Matulog na po